Hinanay na nga nabatsyagan sa mga Sugbuano ng epekto sa sobrang kainit sa panahon nga nasinati karong panahon sa pagsugod sa dry season. Sa syudad sa Sugbo, duha na ka mga barangay sa bukirang bahin sa dakbayan ang nagnihit sa tubig o nagkinahanglan na og igong supply. Tungod niini, kipahibaw ni Mayor Raymond Alvin Garcia nga aduna na sila giandam nga mga water tankers nga mao i-deploy aron mohatod og dugang supply sa tubig sa mga barangay nga nanginahanglan niini. We experienced this last year, and I'm sure we will experience it again this year, labi na sa El Nino. We have also already purchased 2,000 liter and 4,000 liter containers. Now we will put in strategic areas in the mountain barangays so that muna lang yan among dumagan ng tubig. Muna lang kwaon ng tubig gikan sa mga containers padong sa mga balay. Sila magkuha na sila ang mga residents na nagbubuhat na. But we will make sure na these are strategically located and the residents na binasa mountain barangays can make use available tubig para nila. Sa pikas bahin, kipadayag ni Mayor Garcia nga padayon ang pagmonitor nila sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Sugbo tungod kay aduna kini posibilidad ng motaas ug makahatag og peligro sa mga residente ilabi na sa mga kabatan-unan. Ang pagkansela niya sa klase magdepende kini sa rekomendasyon sa Department of Education, Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office o Cebu City Health Department. If there is already a recommendation coming from the Department of Education or Disaster or the City Health Department for me to call off class because init kaayo, then that is something that I will consider. I know for a fact na in some local government units, especially in Metro Manila, at 41 degrees, they call off classes. So that is something that I am open to. If the weather will become extremely unbearable and the temperature will really rise to above 40 level. Matod ni Mayor Garcia, prioridad diya ang kaluwasan sa matag Sugbuanon, ilabi na ang mga tinunan. Busa kung kinahanglanon na, andam siya nga modeklara og cancellation of classes dinhi sa dakbayan. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.